Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Usahay, mangutana ta karon. Uso na ba ang puyo-puyo o live-in sa panahon ni Jesus? Basin abi nato moderno nga isyu lang ni. Apan bisan pa sa unang siglo, aduna ni mga komplikado nga mga relasyon o mga gitawag nato karong it's complicated. Mao kini ang konteksto sa ilang panahon. Giila sa balaod sa Roma nga kun ang usa ka lalaki o babayi mag-ipon sa usa ka panahon, pananglitan usa ka tuig, uban ang tuyo nga magminyo kini giisip nga usa ka legit apan lower status nga klase sa panaghiusa. Alang sa mga Hudiyo, na sila'y gitawag nga sa English gitawag nato og betrothal. Usa ka tuig diin ang magtiayon, legal nga giisip nga bana og asawa na. Apan magpuyo gihapon nga bulag. Usa ka punto nga giilustrar ni Maria ug ni Jose. Apan alang sa mga mayukmok sa katilingban, katong mga kabos nga sa atong pang mga Bisaya gitawag nato mga kakhatuka, no? Usa ka formal nga seremonyas dili jud na makaya financially. Mao nga kasagaran ang magtiayon, magsugod na lang sa pagpuyo nga magkauban, magdulog o magtawag sa usa isip bana og asawa. Kini sa pagkatinuod usa ka common law nga kaminyoon nga adunay mga maingon ta root concept, no, nga sa ato ang panahon karon nga kung sa Binisaya pa kanang kamukamo ray nagkasabot o kanang kasal sa banig. Samtang naagyod nagpuyo-puyo, kadaghanan ini nila gisalikway ni sa mga Hudiyo. Apan ang mga puyo-puyo kaniadto, wala kini giisip nga usa ka test drive, no, alang sa kaminyoon, ingon nga kini kanunay nga gitan-aw karon, no. Kana ganing mingon ta nga wala pa man tay kwarta, mag-live-in sa lang ta, o kanang mingon tag testingan. Kana wala pa na sa mga panghuna-huna kaniadto. Apan ang atong pangutana, dili lang kon uso ba, kundi giunsa pagtan-aw ni Jesus sa mga tao nga anaa sa ing-ani nga kahintang. Busa karon sa ikatulong Domingo sa Kwaresma, atong tan-aw ng usa ka babayi nga adunay komplikado nga relasyon. Sa ebanghelyo si Jesus milabay sa Samaria ug mipahulay sa atabay ni Jacob. Ug dinhi nahimamat ni Jesus ang babay kansang status, it's complicated. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagkahimamat sa Ginoo mao gyud ang makahupay sa atong pagkatao. Ang babayi miadto sa atabay sa udto, ting-init ug ting-tugnaw nga oras nga kasagaran walay laing tao. Posible nga naglikay siya sa uban tungod sa iyang kahintang sa kinabuhi. Apan didto gipadayag ni Jesus ang kamatuoran sa kinabuhi sa babaye. 5 na ang iyang bana ug ang iyang kauban dili niya bana. Naa siya sa its complicated status. Wala siya gilibak o gidaot ni Jesus, apan gisgutan ni Jesus ang iyang kamatuoran, ang iyang reality, apan aron maablihan ang dalan sa kaayuhan nga alang para kaniya. Daghan kanato ang nauhaw sa gugma, kana pong nauhaw sa pagdawat o uhaw sa kalinaw. Usay mangita kita ani sa mga relasyon nga dili ta sure o walay kasiguraduhan o mga relasyon nga walay panalangin. Apan ang tinuod nga makapuno sa atong kasing-kasing maurag yod ang paghimamat sa gugmang walay paghukom nga naggikan sa Ginoo. Mao nga sa dihang nasinati niya ang Ginoo ang babaye nilakaw ug nahimo na siya nga magsasangyaw. Ang pagkahimamat sa Ginoo mao gyud ang makahupay sa atong pagkatao. Ikaduhang punto, ang tiunay nga pagsimba anaa sa espiritu ug kamatuoran. True worship is in spirit and in truth. Ang babae misulay pag-change topic ug nangutana bahin sa saktong dapit sa pagsimba.
Sa bukid ba o sa Jerusalem? Apan gikoreher siya ni Jesus nga dili dapit o lugar ang sentro sa pagsimba sa Dios kundi ang kasing-kasing, ang kasing-kasing sa tao. The true worshipers will worship the Father in spirit and in truth. John 4:23. Ang tinuod nga magsisimba, musimba sa Amahan diya sa espiritu ug sa kamatuoran. Ang pagsimba dili lang ritual kundi usa ka relasyon. Pasabot nga sa diha nga kita mag-ampo ngadto sa Dios, kita kinahanglan nga musulti nga matinud-anon og tinuod ug musulti kun unsa ang anaa sa atong kasing-kasing. Kung musulti lang kita og usa ka butang nga supak sa atong kabubuton, o musulti nga walay pulos nga mga pulong o manghambog og dagkong mga butang nan unsa pa man ang atong pag-ampo kini kawang lamang. Kung mag-ampo, kinahanglan nga adunay usa ka kasing-kasing nga matinud-anon atubangan sa Dios. Ang pag-ampo kinahanglan magsentro sa unsay gusto sa Dios nga matuman diha sa imong kinabuhi. Mao to nga sa dihang iyang nahibaw-an nga si Jesus naghatag diay og tubig nga maoy magtagbaw sa iyang kauhaw. Sa dihang nadungog sa babayi ang pulong ni Jesus, iyang gibiyaan ang banga ug midagan paingon sa lungsod aron isugilon ang iyang nasinati. Nahimo siyang misyonera sa iyang komunidad. Ug mao kini ang hagit nato panahon sa Kwaresma. Nga kita muduol sa Dios nga naay mapaubsanon og matinud-anon nga kasing-kasing. Kay sayod tang wala gyud tay ikalimod sa Ginoo. Ang tiunay nga pagsimba anaa sa espiritu o sa kamatuoran. Story time. Sa tradisyon sa Eastern Orthodox, ang woman at the well nga nahimamat ni Jesus ginganlan og Saint Fotina o Fotini. Human sa iyang pakikita kang Jesus, siya giila nga nahimong misyonero nga nipanaw hangtod sa Roma aron ipadayag si Kristo. Ang iyang mga anak ug igsuon giingon nga mitabang usab sa pagwali sa ebanghelyo. Ug sa kahulahian, siya nag-antos sa paglutos tungod sa iyang pagtuo apan nagpabilin siya nga matinud-anon. Panahon sa Christian persecution under Emperor Nero, gidakop siya og base sa tradisyon, gilabay siya sa tabay nga uga nga maoy nahimong hinungdan sa iyang kamatayon. Tungod niini, giila siya isip santa sa Eastern Orthodox Church. Sa ilang kalendaryo, ang Domingo nga naghisgot sa Samaritan woman gitawag nga Sunday of Samaritan Woman. Ang iyang istorya nagpamatuod nga bisan ang usa ka tawo nga giisip nga makasasala, naagyoy puruhan nga mahimong santos. Naagi hapoy puruhan nga mahimong santos. Gikan sa usa ka babae nga naglikay sa katawhan, nahimo siyang tigpadayag sa kamatuoran. Ang banga nga iyang gibiyaan, simbolo sa iyang karaang kinabuhi nga iya na nga gisalikway. Ang iyang pangalan, Fotina, nagpasabot og kahayag, light, nga naghulagway sa kahayag nga iyang nadawat gikan kang Kristo. Ang istorya niya nag-awhag nato nga dili magpabilin sa atong karaang kaugalingon, our old self, apan mudawat kita sa misyon nga gihatag sa Ginoo. Mga igsoon, mga anak sa Dios, kitang tanan adunay kauhaw nga dili mapalong sa kalibutanon o dili mahatag sa kalibutanong mga butang. Ang tinuod nga pagsimba magsugod sa kasing-kasing nga matinud-anon. Don't change the topic kung ang Ginoo maghisgot sa imong kinabuhi. Dawata ang kamatuoran isip dalan sa imong kagawasan. Himoa ang imong kasinatian uban kang Kristo nga usa ka pagmatuod sa uban. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.